Kini mao na ang katapusan nato sa atong series nga dili hingpit nga pagtuo, pagtulunan sa kinabuhi ni Jacob. Dinhi atong makita sa nangagi mga igsuon nga daghan kay tag nakuha nga mga pagtulunan mahitungod sa kinabuhi ni Jacob. Nga diin man ato usab mahulagway nga susama usab kita kaniya. Mao na nga ato kita magapadayon kita karon sa ato ang katapusan nga wali sa maong series ug ato kining gikutlo mga sitas nga atong basahon sa Genesis 32, 24 ngadto sa 32. Ang atong gisgutan nini ang tibuok kapitulo apan ato lang ning basahon hantud ta sa 32. Wa akong gihangyo ang kitantanan manindog ta agi pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Atong dunganan kini pagbasa mga igsoon Genesis 32 o 24 ngadto sa 32. Nagaingon, og nahibilin si Jacob nga naginusara dihay tawo nga nakiglayog kaniya hangtod sa pagkabanag-banag sa adlaw. O sa pagkakita sa tao nga siya dili makabuntog kang Jacob, gisumbag niya ang tampihak sa iyang batang ug nalisa ang batang ni Jacob samtang siya nakiglayog pa kaniya. Ug siya mingon, buhii ako kay banag-banag na. Panmitubag kaniya si Jacob, dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. Ug siya mingon kaniya, unsay imong ngalan? Ug mitubag si Jacob. Og siya mitubag si Jacob. Og siya mingon, ang imong ngalan dili na tawgon og Jacob, kundi Israel. Kay nakiglayog man ikaw sa Dios ug sa mga tao ug bidaog ikaw. Og siya Jacob mingon, naghangyo ako kanimo, isulti ka nako imong ngalan. Apan siya mitubag, nganong nangutana man ikaw sa akong ngalan? Ug didto gipanalanginan niya siya. Ug ginganlan ni Jacob katong dapit og Peniel, nagingon, nakita nako ang Dios sa naong ug naong ug nagpabilin ako nga buhi. Og nasidlakan siya sa adlaw sa iyang pagsaylo sa Peniel og nagtakiang siya tungod sa iyahang batang. Og tungod ini hangtod karon ang mga Israelihanon dili mo kaon sa dapi-dapi kay naigo si Jacob nining bahina sa iyang batang. Magampo ta mga igsuon. Amahan mo langit nun, salamat Ginoo Lord nga ikaw Ginoo nagpabilin kanunay Ginoo nga naghatag kanamo Ginoo Lord God og mga pagtulunan sa among kinabuhi. Ikaw nagadasig kanunay kanamo Ginoo Lord God nga kami mamati sa imong balaan nga pulong aron makapadayon kami Ginoo sa paglakat diha kanimo. Dinhi kapunon Ginoo Dios, nagampo ako sa imong balaang espiritu nga mo pasandayag sa imong taliwala Ginoo Lord God, maghatag og kaalam sa matag usa aron among masabtan kun unsa man ang imong mensahe dinhi kapunon. Salamat o Dios nga ikaw gayud ang Dios labing gamhanan ug salamat sa imong grasya ug salamat sa imong gugma ug kaluoy. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So ang uluhan ini ato ang wali karon ang bulahan nga kiang, no? Naglisod ko unsaon ako ning the blessed limp, no? Bulahan nga kiang sa bakol pero mora ni ato naabot mga igsoon na mula ni gihatag sa Ginoo. Ang bulahan kiang. So nakadungog na tingali mo nining maong mga pulong. So, dili tungod sa crisis, matud pa, dili tungod sa crisis nga nahimo ang usa ka tawo. Dili tungod sa crisis nahimo ang usa ka tawo, kun dili nagpadayag lamang kini kun unsa siya. Walay kalabutan ang crisis atong ginabuhi sa atong pagkatao kun dili kun kinsa ug unsa kita. Sa laing bahin kini tinuod apan dili tanan tungod kay ang Dios mugamit ining maong crisis sa kinabuhi sa tao aron mahingpit ang iyahang pagbag-o. Sama usab kanato sa atong gigikanan nahibaluta kun unsa ta sa una apan kita karon gibag-o sa Dios. Mao nang ania kita dinhi ining maong iglesia. Magsalig ka nga himsog apan ang Dios maghatag og balatian. Sa imong una-una kay ikaw adunahan takulahaw lang nga mahanaw lakip na ang imong karera. Nagdahom ka kita nga maalamon apan pag-abot sa mga butang nga mahimong babag sa imong kinabuhi maglisod kag sulbad. Dunay mga suliran nga mobabag o abot sa atong kinabuhi. Nagdahom ta nga makamaot ang mosulbad apan naglisod kita pagsulbad dinhi. Mao nang budangop kita sa Dios. Dinhi atong makita nga kita gisuwayan sa atong pagkamasaligon sa ato ang kaugalingon. Kay usahay makalimot man ta nga ang Dios gyud ang nagkontrol sa tanan ug magsalig ta sa ato ang kaugalingon nga kita makasulbad sa mga suliran nga moabot sa ato ang kinabuhi. So ang pangutana unsa ang mahimo niini kanato? So wala pay krisis
nga moabot sa atong kinabuhi, atong pananaw usar gyud. Why problema? Wala tayo una, no? Diretso ra gyud ang atong panglantaw apan kung kini moabot, mausab ang dagan sa atong kinabuhi ug atong panglantaw hangtod sa katapusan. Sa una wala pa kay gyuna, wa kay pakialam, wa kay pakabana sa imong kinabuhi, sa imong kalibutan. Pan moabot ang panahon nga naana nimo ang tanan mga pagsulay, mausab gayud ang dagan sa imong kinabuhi. So sama usab niini ang nahitabo ni Jacob. Gipadayag ang iyang pagkatao kung unsa siya apan mauusab kini ang nakapabag-o kaniya ug nahimo siyang lahi kaysa una niyang pagkatao. So ato makita ang krisis atong kinabuhi mga igsuon, dili sa ingon wala ni kapuslanan, dili ni sa ingon nga nagdaog-daog nato, dili sa ingon nakalimtan ta sa Dios, pangamiton kini sa Dios aron kita mabag-o. Dinhi inila nga sugilanon atong makita nga si Jacob nagkigbugno sa Dios. Sa dili pa kita mapadayon atong balikan ang mga nangaging panghitabo nining maong sugilanon may tungod sa kinabuhi ni Jacob. Gipagi man kini nato hugna may igsuon ang unang hugna si Jacob dito sa Kanaan. Nagsugod gayud kini dito sa Kanaan ang iyang sugilanon sa Beersheba sa iyang balay. Uban ang iyang ginikanan si Isaac ug si Rebecca ug ang iyang kaluha nga si Esau. Nya dinhi atong makita kung giunsa niya pagkuha ug paglimbong ang iyang igsuon nga si Esau, gikuha niya ang iyang birthright, ang iyang katungod isip magulang. So, pinagi sa limbong, gihimo kini niya, ug ang paglimbong niya sa iyang amahan nga si Isaac sa pagkuha niya sa panalangin nga alang unta sa iyang igsuon nga si Esau. So, atong makita kung unsa gining klase sa tao si Jacob sa una. Usa kini katawo nga limbungan, mangingilad, ug wala gyud siya laing giunahuna, kundi ang iya lamang kaugalingon. So, tungod sa mga panghitabo, gibaharan siya ni Esau. Nga nikamatay sa iyang amahan, patyon gyud siya. Mao ni bahad ni Esau ngadto ni Jacob, busa misugyot ang iyang inahan nga si Rebecca nga moadto siya sa Haran ngadto sa pamilya sa iyang igsoon ni Rebecca nga si Laban aron pagpangita og pangasaonon apan usab ang paglikay sa bahad ni Esau nga siya patyon tungod sa iyang gibuhat. So nangitag paagi si Rebecca kung saon nga paglikay sa kalagot o kayugot sa iyang usang anak ngadto ni Jacob nga si Esau tungod sa iyang gibuhat. So mao to ang unang hugna, ikadong hugna ang panaw sa Haran. So mao na ni ayang pagbiyahe ngadto sa Haran sa mga waling at niagi atong gihisgutan atong makita dinhi nga nagpanaw si Jacob padulong ngadto sa usa ka lugar nga nagharan. Dinhi sa maong panaw na hinagbo niya ang Dios ug naghatag kaniya og pananaon nga nagpamatuod sa saad nga gihatag sa Dios ngadto ni Abraham ug ni Isaac. Gipakita siya pananaon nga tinud-anay gayud ang Dios ug buhi siya ug matinumanon sa saad nga iyang gihatag sama sa gihatag niya sa nila ni Abraham ug ni Isaac. So ang ikatulong hugna nini si Jacob dito na sa Haran, nabot na siya sa Haran. So nahiabot si Jacob sa Haran ug iyang gigahin ang 20 ka tuig dito sa maong dapit. Sa iyang kinabuhi nagserbisyo siya dito, nagpabilin siya dito ug sulod sa 20 ka tuig. Unya ang 14 ka tuig ini mga igsuon, iya kining gigahin pag-alagad ni Laban nga libre alang sa duha niya ka anak nga himo niyang asawa, si Leah ug si Raquel. Ang unom ka tuig sa pagpangalagad, habiling unom ka tuig sa pagpangalagad ni Jacob ngadto ni Laban nga libre gihapon, makita nato nga aduna na siya kausaban sa iyang kinabuhi. Dinhi ni sumbalik og natilawan niya ang resulta sa iyang binuhatan. So ato makita kung unsay atong gibuhat, kung unsay atong gitanom mo atong anihon. Mao ni nahitabo karon ni Jacob apan ang sunod nga unom ka tuig aduna gid kay makita nga nausab gid siya hinay-hinay gyud. Atong makita nga dili na kini si Jacob ang atong nailhan sa una sa sugilanon nga atong gisubay sa atong wali mga igsoon. So nagsugod siya sa pagsalig sa Dios ug nagsubay na siya sa matarong nga dalan. Subay na siya sugod, no? So sulod sa 20 ka tuig sa gidugayon nga pag-istar niya dito sa Haran, nakabaton siya og 12 ka anak. 11 ka lalaki ug usa ka babae. Ug aya ka manghuran wala pa mataw niini si Benjamin. Ug mao hinungdan sa kamatayon sa namatay sa dang iyahang si Raquel, no? Mao man inahan. So sa Genesis 30:43 atong basahon mga igsoon. Ningon dinhi, busa ang tao midato pag-ayo ug nakabaton og dakong mga panon sa mga kayupan ug mga ulipon nga babae ug mga ulipon nga lalaki ug mga kamilyo ug mga asno. So atong makita, no? Dili nato makita wala dia. Sige. Anyway, ako na itong gisulti. So, dinhi na itabo man nga nakita na ni Laban nga ni Asinso. Ni Asinso si Jacob. Nahimo siyang dili lang adunahan, dili lang dato, apa nahimo pag yun siyang bahandianon.
Sobra-sobra ang iyang dawat nga panalangin sa Dios. So miaslom ang relasyon ni Jacob ug Laban tungod sa maong hitabo. Wala, nasina na si Laban. Ug mao kini ang higayon nga nag-ingon usab ang Dios nga si Jacob papauli na dito sa iyang lugar. Makita nimo ang timing, ang oras, panahon sa Dios. Gusto niyang mahitabo sa kinabuhi. So atong tan-awon sa Genesis 31 bersikulo 3 nagingon dinhi, unya ang Ginoo miingon kang Jacob, balik ngadto sa yuta sa imong katigulangan ug sa imong mga kadugo kay ako mag-uban kaninyo. Mao ni ang pagsulti sa Dios ngadto ni Jacob nga giingnan siya pagpauli na ngadto sa ila tungod kay nakita sa Dios ang mga umaabot nga panghitabo kay miaslom na ang relasyon ni Laban ug ni Jacob. So ang gihimo ni Jacob walay papananghid ni Laban ang iyang ugangan, mibiya siya sa Haran. Pagbiya niya sa Haran dala ang iyang pamilya og katigayunan. Gigukod og naapsan siya ni Laban og nahitabo ang komprontasyon. Apan sa katapusan, gipadayon siya og lakaw ni Jacob. Naapsan siya ni Laban, wa man siya mananghid paglakaw, so gigukod. Pagukod, naapsan man, apan gamay nga komprontasyon, nisugot si Laban nga mulakaw si Jacob. O karon moabot kita dinhi sa ikaupat ka hugna, kani karon ang atong hisgutan ikaupat ka hugna. Kini mao ang katapusang hugna sa siri. Mao ni gitawag nato og highlights o kanang pinaka thrilling, no? Naglisod ko unsay binisaya sa thrilling pero nahinumdum day ko naaday na thrilling binisaya, no? Naa siguro nahibaw diha. No? Kisa may nahibaw, thrilling binisaya. Daraday. Ing. Naman ay thrilling binisaya kay lisod kayo, no? So mao ni tali sa kinabuhi dinhi ato makita nga si Jacob gidala ngadto sa usa ka krisis kinabuhi niya. Niabot ang krisis iyang kinabuhi. Tali kini sa kinabuhi o kamatayon, it is between life and death, no? Nga ang matang sa krisis nga iyang nasinati, nga mao hinungdan sa iyang pagkabag-o og lahi na nga pagkatawo. To hunong tagad kutas man. Atong tan-awon magpaabot ba dayta nga moabot ang dakong krisis sa atong kinabuhi aron kita mabag-o? Magpaabot ba kita sa dako nga krisis moabot sa atong kinabuhi aron mo balik ta ngadto sa Ginoo? Paigsoon timan ininyo wala ta masayod kung kano sa ato ang katapusan. Mintras dili pa ulahi ang tanan, kinahanglan kita magambahan diha sa Dios. O karon miabot kita sa maong lugar ug dinhi nakita nato nga nagbag-o na gyud ang iyang pagkatawo. Sinati niya ang hinungdan siyang pagbag-o tungod kay nakita niya nga ang Dios nagpanglihok siyang kinabuhi. Dinhi gitudloan si Jacob sa usa ka bililhong pagtulon-an nga kita usab makakat-on pag-abot diha sa atong relasyon sa Dios. Dili lamang kini kang Jacob mga igsoon kundi kita usab kay walay dili kay ingon nga pariha og lahi si Jacob kanato. Susama na kita ni Jacob, no? Ang pagtulon-an makita nato dinhi, ningon dinhi nga ang dalan sa kadaugan mao ang kapildihan. Lisod, no? So kinahanglan mapildi sa karong kamo daog. Pildihon ka sa Dios aron makabaton ka sa kadaugan. Ang paagi sa pagdaog mao ang pagkapildi. Gibali lang nako, no? Mao ra gyapon. Kinahanglan ka magpildi ka sa Dios, kinahanglan ka aron makabaton ka kadaugan gikan kaniya. Ang dalan sa panalangin nagsugod sa dapit diin kita ang atong pagtugyan, ang atong pagsurrender diha sa Ginoo. Kung walay pagsurrender, wala gi panalangin nga moabot sa ato ang kinabuhi. Atong makita nini mao suglanon nga guba kay siya, brokenness, no? O pagkaguba sa atong kinabuhi nga mao ang dalan sa kalampusan. Gunobon kita sa Dios sa dili pa kita niya gamiton tungod kay sa atong kinaiya nga mosalig kita sa ato ang kaugalingon. Kuhaon sa Dios ang tanan. Gunobon ta niya gubon atong kinabuhi tungod kay ang gusto sa Dios nga magsalig kita niya sa tanan gayud sa atong kinabuhi. Walay magpabilin nga ato ang kaugalingon nga atong gisaligan. So adto natin tulo ka hulagway sa atong tan-awon dining maong tudling sa sugilanon, no? Una, si Jacob puno sa kabalisa. Daghan kini kabalisa, naglibog, kagulanan. Pero kini iyang kabalisa mao ni nahitabo niya tungod sa mga panghitabo siyang kinabuhi nga siya ra usab ang naghimo. Bersikulo 32, 1:8. Uno nga to sa 5. Genesis 32, 1 nga to sa 5. Unya si Jacob bipadayon sa iyang panaw ug ang mga anghel sa Dios misugat kaniya. Ug sa pagkakita ni Jacob kanila siya miingon, kini mao ang kasundaluhan sa Dios.
ug ginganlan niya kadto og asa naman to? Ginganlan niya kadto dapita og Manahaim, no? Di na ko kalitok. Og si Jacob nagsugo og masulugon una kaniya kang Isaw ngayang igsuon dito sa yuta sa Seir sa kayutaan sa Edom nga nagtugon mao kini ang isulti niyo sa akong agalon nga si Isaw, mao kini ang gingon sa imong alagad nga si Jacob, nagpuyo ako uban kang Laban o nagpabilin hangtod karon, ug ako adunay mga baka, mga asno ug uban pa mga panon sa kahiyupan ug mga sulugoon nga lalaki babae, ug akong nagpadala ako ug tao aron sa pagsulti sa akong agalon aron unta kahimutan ako sa iyang mga mata. Busa ta, no? Atong tanawon dinhi atong makita si Jacob nga anaa na gyud siya sa kalisod, sa kakuyaw, sa iyang crisis, iyang kinabuhi. Nahibalo mo kisay nagdala sa crisis iyang kinabuhi. Sa iyang kakuyaw, sa iyang kahadlok, wala si Isaw. Ang iyang igsuon tungod sa bahad nga iyahang nahinumduman 20 ka tuig ang miagi. Ang hinungdan ni mao nga si Jacob nagpuyo sulod sa 20 ka tuig ubos sa silong sa landong sa iyang kagahapon kung giunsa niya paglimbong ang iyang igsuon. Dili lang sa kausa pan makaduha kay gayon. Nagpabilin kini sa iyang hunahuna sulod sa 20 ka tuig nga basin si Isaw aduna pay intensyon nga mopatay kaniya. So nagduda pagid siya nga sa iyang igsuon nga tungod sa kalagot ug kaligot-got nini nga siya patyon ug makit-an. Ug 20 ka tuig nga siya nagdamgo nga muuli sa ilang balay apan kanunay kining mapakgang sa diyang makahunahuna siya siyang gibuhat. Mapakgang. Ang iyang pagpanglimbong o ang iyang manindot nga damgo mahimong makahadlok, mahimong nightmare nga nagdamgo siya nga muuli sa ila. So ato gyud masabtan nganong nabalaka si Jacob sa iyang pagatubang sa iyang igsuon nga si Isaw bisan kinsa naman siguro, no? Daghan kayo kag kahadlukan tungod sa imong binuhatan ug ikaw nagpabilin nga magdahom nga ang pulong nga gisulti ni Jacob kaniya nga patyon siya nagpabilin paghapon nga tinguha ni Jacob mao nang nahadlok gid siya magpakita. Ang iyang gibuhat nagpadala siya og mensahe ngadto ni Isaw, nagpahibalo nga siya moabot. Gipaubos niya ang kaugalingon pinaagi sa mga pulong sa iyang mensahe. Atong mabasa diya sa Genesis 32:5, no? Ingon dinhi. Ug ako adunay mga baka, mga asno ug uban pa mga panon sa kahayupan ug masulugoon nga lalaki ug babae, ug nagpadala ako og kahayupan ug nagpadala ako og tawo aron sa pagsulti sa akong agalon aron unta kahimutan ako sa iyahang mga mata. Sumao ni iyahang lakang naghimo niya kay aron mawa ang kalagot ni Jacob nga mahimutan siya sa iyang igsuon. Usa kini ka mensahe nga iyang gipadala, mensahe sa kalinaw, panaghiusa uban sa pagdahom nga sa pagpanglabay sa panahon nasubhan ang kasuko ni Jacob ni Isaw kaniya. Kasilag kayugot ug kaligot-got ni Isaw ngadto kaniya tungod sa iyang gibuhat. Walay dili maglagot sa iyang gibuhat kay dili lang nang limbong siya kausapan kaduha. Busa misugilon kaniya ang iyang gisugo sa Genesis 32 sa sugotso nagingon. Ug ang mga sinugo na malik kang Jacob umingon, nakadangat kami sa imong igsuon nga si Isaw ug siya moanhi sa pagsugat kanimo ug uban kaniya ang upat ka gatos ka tawo. Unya si Jacob nahadlok sa ilabihan gayud ug nabalisa siya. Ug iyang gibahin ang iyang mga tawo nga diha uban kaniya ug ang mga panon sa kayupan ug mga baka ug mga kamilyo ngadto sa duha ka pundok. Nagunona siya kung moanhi si Isaw patyon ang usa ka pundok, ang nahabiling pundok makaikyas. So doon na siya plano, na siya strategy nga gihimo. Ako ning bahinon kay buhan og sulngon ni Isaw ang unang pundok, ang ikaduhang pundok aduna pa higayon sa pag-ikyas. Nahadlok si Jacob tungod kay dala niya ang iyang pamilya, ang iyang katigayunan ug ang tanan ug epektado ang iyang kaugmaon ini ug nagtuo siya nga dili maayo ang tuyo ni Isaw tungod kay nagdala siya og 400 ka mga tao. So kinsa may di mahadlok? Ang 400 kaya ra kay i-assassinate patyo na iyang mga pamilya. Atong makita din nga aduna pay husayunon nga panagbangi ni Jacob ug ni Isaw nga kinahanglan gayud nga mahusay. So kung aduna kay gibuhat nga dili maayo ug imo lang kining talikdan sa madugay ug sa madali mubalik kini kanimo og mangita og husay.
Dili mahimo mo igsoon nga duna tay gihimo nga dili mao nga dili gayon mo balik kanato. Busa kun duna man kay suliran, duna may mga buhat butang nga dili atong nahimo nga dili maayo, ato kanang atubangon ug atong husayon. Ang panahon dili makaayo sa lawom nga samad nga imong nahimo. Hangtod dili ikaw mismo ang mupaalim niini. So dili mahimo nga lain tao musulbad sa imong problema kun dili ikaw mismo moatubang niya ng problemaha. Nakatuon si Jacob sa kamatuoran sa lisod nga pamaagi. Alang kanato kinahanglan atong hinluan ug atubangon ang mga sayop nga atong nahimo sa miagi. Dili nato kini pasagdan kay basin unya mao ni magbanlod kanato sa kadautan ug kini magsigig sunod kanato magtulisok sa ato ang tanlag. Tataw og klaro kayo nga pagtulunan nga atong makita dinhi sa gihimo ni Jacob. Dili gayud angay natong mahimo nato nga buluhaton kundi ato ning sumbanan nga kita dili makahimo nini. Sama ni Jacob ang Dios nag-andam kaniya sa mahukmanong panagtagbo nga magbag-o kaniya hangtod sa hangtod. So kining panagtagbo nila ni Esau ug ni Jacob mao ni iyang gikalisangan. Alang ni Jacob ang gilayon dili makasulbad sa problema. Ni palayo siya apan iya gihapon kining giatubang 20 ka tuig. Taas na kayo ang 20 ka tuig apan wala masulbad ang iyang suliran mo na akong kinahanglan atong atubangon. Hinuon ang kamatuoran iyang atubangon siyang igsuon uban sa 400 ka mga tao nga magigusay tungod sa isyu nga 20 ka tuig nang milabay. Kisa may dili malisang anak may zon. So anaa siya karon sa dakong kahadlok. Makita kana nato sa Genesis 32 bersikulo 7. Ingon, unya si Jacob nahadlok sila bihan gayud og nabalisa siya. Ug iyang gibahin ang iyang mga tawo nga diha uban kaniya og mga panon sa kayupan ug mga baka ug mga kamilyo ngadto sa duha ka pundok. Excuse me. So sa ato nang gibalik aduna siya mga idea, aduna siya pamaagi nga gihimo, no? Kung ang tao ana sa kadlok usahay maghimo sila og dili maayong butang. Sama usab kanato. Kung anatas kalisang anatas kadlok di na ta makahibalo kuno sa atong buhaton. Ya, labaw sa tanan usay atong mahimo di mao. Sayop ang atong pagplano, sayop ang atong pagdesisyon, labaw sa tanan sayop ang atong paghimo. Tungod kay naulipo na kita sa kadlok. Ang uban mahadlok, malisang, mudagan, palayo, ang uban sad magampo. Daghan tag kapilian, mga igsoon kuno sa atong buhaton niya na nga mao sitwasyon. Unsay tubag ni Jacob niining maong krisis? Ang iyang gihimo, una, siya nagplano. Ang ikaduha, siya nagampo. Ug ay ikatulo, siya nagpadala og bayad. Ang una na siya nagplano, makita nato na sa Genesis 32, 7 ug 8. Nagingon, unya si Jacob nahadlok sila bahan gayud ug nabalisa siya ug iyang gibahin ang iyang mga tawo nga diha uban kaniya og ang mga panon sa kayupan ug mga baka ug mga kamilyo ngadto sa duha ka pundok. Nagunaw siya kun moani si Esau ug patyo ng usa ka pundok, ang nahibiling pundok makaikyas. So atong makita dinhi iyang gibahin ni ang grupo og duha ka kampo aron kun atakihon ang usa makaiskapo pa ang laing grupo. So kun imong tan-awon si Jacob adunay plano. Mao ni una niyang lakang gihimo, siya nagplano. Ang ikaduhang plano ni Jacob mao ang pagampo. Nagampo si Jacob. Makita nato na sa Genesis 32, 9 ngadto sa 12. Atong basahon mga igsoon. Unya mingon si Jacob, "O Dios sa akong amahan nga si Abraham, ug Dios sa akong amahan nga si Isaac. O Ginoo nga miingon kanako, balik ngadto sa imong yuta ug sa imong kadugo ug buhaton nako ang maayo kanimo. Ako dili takos sa labing diyutay sa tanang gugmang walay paglubad ug sa tanang pagkamatinumanon nga imong gipakita sa imong sulugoon. Kay uban lamang sa akong sungkod milabang ako niining Jordan, apan karon nahimo ako nga duha na kapundok. Luwasa ako, naghangyo ako kanimo gikan sa kamot sa akong igsuon, gikan sa kamot ni Esau, kay nahadlok ako kaniya tingali ug moani siya og patyo niya kaming tanan. Ang mga inahan uban ang mga anak. Pan ikaw gayod miingon sa pagkatinuod, buhaton nako ang maayo ug ang imong mga kaliwat himuon nako sama sa balas sa dagat nga dili maihap tungod sa kadaghan." So atong makita dinhi ang pag-ampo ni Jacob, matinud-anon kayo. Ug iya pang gipahinumduman ang Ginoo ang saad sa Dios kaniya nga siya ubanan ug hatagan siya og maayong kahimtang. Ug nang saad sa Dios nga hatagan pa si kaliwatan nga sama kadaghan sa balas sa baybayon.
Usa kini ka desperado nga pagampo ug kasagaran na kinahanglan kita og krisis aron mangita ug moduol kita sa Dios. Mulugwa kini sa atong kaugalingon sa atong kasing-kasing kini mo ang klaseng pagampo kung anaan nata sa taliwala sa atoang krisis sa kinabuhi. Man kini mo ang pagampo usa ka manindot nga pagampo kun at sa atong nabasa nindot kayo nga pagampo ni ana ang pagtuo. Maayong paghanay, anaa ang pagpasalamat ug ang pulong sa Dios, anaa kompleto. Kung atong tan-awon sincero ang pagampo nini. Apan kung atong tan-awon sa sunod nga bersikulo, mga igsoon tan-awon nato. Si Jacob wala gyud motuo sa iyahang pagampo. Pagkanindot nga pagampo, apan wala di ay siya motuo sa iyang pagampo. Wala kini sa iyang kasing-kasing tungod kay pagkahuman niya og ampo, naghimo siya og iyang pamaagi. Unsa ba di ay ni? Kung itugyan nato sa Dios ang atong suliran, atong mga problema sa kinabuhi, mangita ba na tagpaagi nga lain? So wala tay pagsalig sa Dios. Matud atong basahon dinhi sa Genesis 32:13 ngadto sa 15. Dinhi nagpadala siya og bayad. Subusan nagpabilin siya dito niya atong gibihuna og nagkuha siya gikan sa mga butang nga diha kaniya usa ka gasa alang kang isaw nga iyang igsuon. Sa 14 nag-ingon dinhi, duha ka gatos kabuok kanding nga bayi ug 20 kabuok kanding nga laki. Duha ka gatos kabuok nga karniro nga bayi ug 20 kabuok karniro nga laki. 30 ka gatasan nga kamilyo uban ang ilang nati. 40 kabuok baka nga biyahi nga bayi ug napulo kabuok baka nga laki. 20 kabuok asno ug nga bayi ug napo kabuok laki. So ako ning gitotal, wala na nakalimot nako pila to. Sige lang. Basta daghan kayo ang gihatag ni Jacob alang kang Isaw. Mao ni bayad kaniya agi siguro nga lukmay mawala na ang kalagot ni Isaw kaniya. So nangandam siya ug mahalon nga gasa alang kang Isaw. Grabe kayo kun atong tan-aw ni grabe ni kamahal dako kay nagbili, no? Siya nagplano, siya nagampo, nya siya ni bayad, no? Ato makita din nga wala mag-expect si Jacob nga tubagon sa Dios ang iyahang pagampo. Mao nang naghimo siya giyahang kaugalingong pamaagi. Naghatag siya og bayad ngadto sa iyang igsuon. So ang uban miingon nga wa na tay laing mahimo, ampo na lang ta, di ba? Mao man kasagaran nato dinhi madunggan. Gihimo na lang nato nga katapusan o last resort ang pagampo. Nga unta ang atong buhaton mag-una kita pag-ampo. Unahon nato ang pag-ampo sa Dios. Maayo og manindot ang pag-ampo ni Jacob apan atong makita nga wala siya pagsalig sa Dios. Tungod kay siya anaa sa pinakaulahi sa panon. Makita usab nato unsay gihimo ni Jacob. Gipauna niya ang tanan, unya sige ang kinawahian, napabilin siya ng usa. So grabe kayo, wa gyud siya pagsalig sa Dios bisan pag nag-ampo siya ng atong klase pag-ampo. Makita nato usab nga sa dihang misulod na siya sa uplanan sa Kanaan, na hinagbo niya ang panon sa mga anghel. Dili lang usa apan usa ka rehimin, daghan kayong mga anghel. Ya atong tanan mo isu makahatag unta ni pagsalig o kumpiyansa ni Jacob nga ang Dios mag-uban kaniya. Daghan kayong gipakita ang Dios kaniya aron siya mosalig sa Dios o maginalig kaniya sa mga solusyon sa iyang problema. So gidala ni Jacob ang iyang problema ngadto sa Dios. Susama usab ka nato, magdala ta sa atong problema ngadto sa Dios. Apan unsay gihimo ni Jacob? Gidala niya ngadto sa Dios apan unta iyang ibilin, iya sa gikuha og balik. Tungod kay wala siya salig. So ang iyang pag-ampo kutob ra gyud sa baba bisag makita nato ang kausaban. Usay susama kita niini, di ba? Musalig ta sa Dios, do na tay suliran, mangita tag sulbad, ini kahuman mangita maghimo sa tag atong paagi unsaon pagsulbad. Dili sayop ang pagplano. Tungod kay kini biblikal. Kung nagplano kita nga wala magsalig sa Dios, mao ni diman-an nato mga igsuon. Kung nagplano kita nga wala magsalig sa Dios, unsa may nahitabo ana? Nagsalig kita sa atoang kaugalingon. Kung magsalig kita sa atong kaugalingon, diha na nato matilawan kung unsa day kapait kung ang Dios dili na magpanglihok sa atong kinabuhi. Sa diyang gipangutana usa ka sugilanon gipangutana si George Muller, no? I don't know if mao ni siya ang Christian Evangelist Director sa usa ka orphanage, no? Pan ang gipangutana nini kung unsa ang pinaka-importante nga bahin sa pag-ampo.
Mao ni ang usay ng utana nga unsa ang importante nga bahin sa pag-ampo. Hebalo mo kung sa iyang gitubag ningon siya. Ang pinaka-importante nga bahin sa pag-ampo mao ang 15 minutos human ka moingon og amen. Nakuha ninyo? Ang pinaka-importante nga bahin sa pag-ampo mao ang 15 minutos human ka moingon og amen og paggitapos nimo imong pag-ampo. Ngano man? Tungod kay makita din ha kung ikaw tinud-anay nag-ampo ini ka human yung pag-ampo kung kutob lang na sa baba yung pag-ampo ini ka man maghimo kag imong kaugalingon pamaagi. Bisan unsa pang imong pag-ampo ang atong gibuhat human sa pag-ampo nagpadayag lamang maigsoon kung tinud-anay ba nga misalig ka sa Dios o wala. Anha makita ang imong pagsalig sa Dios pinagi sa imong pag-ampo kung ikaw misalig ba gid og dili nimo buhaton nga magsalig ka sa imong kaugalingon. Anaa may krisis o wala ang pag-ampo may una natong buhaton. Si Jacob usa ka tawo nga kanunay na balisa, kanunay na distress, problematic, wala siya makaamgo nga dili siya mahimo nga eksakto sa iyang igsuon, hangtod dili siya mahimong matarong diha sa Dios. Susama usab ka nato. Unsaon man nato pagpasaylo sa uban ug wala kita mapasaylo sa Dios. Aduna kitay mapasayloon nga kasing-kasing kung kita nasayod nga gipasaylo kita sa Dios sa atong mga kalapasan. So ang ikaduha si Jacob anaa sa kapildihan, broken. Nabuak siya, no? Guba ang iyang kinabuhi. Makita nato din sa Genesis 32, 23. Kapitulo 32, versikulo 22 ngadto 23. So niadtong gibiuna nangandam siya gikuha niya ang iyang duha ka asawa. Ang iyang duha ka sulugoon nga babae ug ang iyang napulog usa ka anak ug mitabok sa labnganan sa habok. Kaning habok maigsoon mo ni ang sapa dito nga nag-uwang sa ilahang paantuan. Busa gikuha niya o gipatabok sila sa suba. O gipatabok usab niya ang tanan nga iya. So walay habilin. Sa gabi pagtabok ni Jacob sa iyang pamilya ug ang tanan anaa kaniya ug siya nagpabilin. Tanan gayud iya gyud gipalabang. So Genesis 32:24 nagingon. Og nahabilin si Jacob nga naginusara ug dihaytaw nga nakiglayog kaniya hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. So makita nato ngano mahitabuag gyud nga nagpabilin man siya. Pero bisan pa man niya na iyang tuyo nga pauno niya dito, nitalaw siya apan dunay katuyuan sa Dios nganong nagpabilin siya. Wala ta masayod nganong nagpabilin. No? Wala magid isulat sa Biblia. Apan ang kaygayon na naghimo nini nga siya maginusara sa tukmang higayon. Siya ang tawo nga dili mahimutang. Daghan kay sa ginuna tungod siya ang tawo nga naay daghang kayong plano sa kinabuhi. Plan B or plan A, plan B, plan C, daghang kayong plan. No? Mao ni nga gidala siya sa Dios sa usa ka lugar nga siya rang usa. Gituyo kini sa Dios mga igsuon kay adunay katuyuan ang Dios sa iyang kinabuhi. Usahay ang atong problema mao nga dili ta makadungog sa tingog sa Dios. Kay kanunay kitang magdali. Halos dili nata muhunong og mamati sa Dios. Gusto kita kanunay nga mabisi mao nga ang Dios ang mopahinay kanato. Buhaton sa Dios kay mga igsuon kun kita magsinalagdali, pahunongon, pahinayon ta sa Dios. Pinaagi sa mga panghitabo, sirkumstansya sa atong kinabuhi. Krisis sa pamilya, balatian ang uban pang mga makapahunong aron kita maminaw kaniya. Mao na mingon ta nga ngano man makapangutana ta ngano man. Dili na mahitungod sa mga panghitabo kun dili mahitungod kini sa Dios. Adunay katuyuan. Mao nang dili gyud ka makabasol sa mga panghitabo. So atong makita din sa Genesis 32:24. Ug nabilin si Jacob nga naginusara ug dihay tawo nga nakiglayog kaniya hangtod sa banag-banag. So adunay usa ka tawo nga miduol kaniya. Kun atong hunaon si Jacob daghan kay siya problema. Daghan kay siya gyud siguro nagirag-irag na siya wala sa nabalisa siya. Usa ka tawo kini nga nagpas-an og daghang mga gipanghuna-huna tungod sa iyang gihimo siyang kinabuhi. Kun atong tan-awon moingon nga nakigdumog si Jacob sa tao apan mingon dinhi nga ang tao nakigdumog ni Jacob. Kung atong tan-awon ang tao mismo ang nagkigdumog ni Jacob dili si Jacob ang nagkigdumog. Dinhi ato makita nga si Jacob nagpahulay. Relax na siya no. Kalit adunay niya taki kini nagunahon na siya daghang kay ko problema. Niya blanco na kay katungod sa kadaghan sa imong suliran apan kalit kang naay kalit og duol mo kulatahon kag ditso. Dili lalim. Puno ang iyang una-una sa dakong problema may tungod sa ilang panagtagbo ni Esau. O kalit lang may tao misuntok kaniya. Grabe, no?
Wala pa gani masulbad ni Jacob ang dako niyang problema, niabot na sa balaing problema, ana siniatake niya, gikulata siya. Wala sa kibaw unsay hinungdan. Dili preparado si Jacob makigdumog nining maong tao. Apan napugos siya sa pagsukol ug nagtuo siya nga usa kini ka bandido o assassin ang gipadala ni Esau. Ang iyang una nga wala gipadala na kung tao ni Esau kay harong kupatyon, no? Nagdumog sila tibuok gabi hangtod sa kadlawon ug wala siya masayod nga ang Dios ang iyang nakigdumog kaniya. Dinhi sa Genesis 32:30 ningon, ug ginganla ni Jacob katong dapita ug Peniel nag-ingon, nakita nako ang Dios sa naong ug nagpabilin ako nga buhi. Matod pa maigsoon sa mga scholar, no? Bible scholar na ingon dinhi nga usa kini ka theophany o Christophany, no? Kuna bang pre-incarnate appearance ni Jesus Christ. Pre-incarnate appearance ni Jesus Christ. Sa ato pa si Jacob nagkigdumog ni Jesus, nagkigdumog ni Kristo. Ingon niini nga panghitabo moabot kanato nga dili mahibal-an mahitungod sa kaminyoon, sa trabaho o sa mga anak. O ka adunay balatian ni moabot ug makapangutana kanganong nahitabo kini. Unsay hinungdan? Mao man ay atong mahimo day mangutana ta. Apan nasayod ang Dios nining tanan ug nganong nahitabo kini? Gitugot kini sa Dios aron dili kita maghinalig sa atoang kaugalingon. Kay usahay maghinalig ta sa pagsulbad sa mga suliran nga moabot sa atong kinabuhi. Gusto ang Dios nga mosalig taniya sa kasulbaran sa tanan natong problema. Apan daghan kanato nga dugay gayon makasabot. Ngano man unsa may hinungdan, dili ta makasabot ngano natay suliran, ngano mga problema moabot sa atong kinabuhi. Nahibalo mo sa hinungdan na himong babag nga atong garbo. Pangutana ta, maayo mo kun tawo, buotan man ko nganong giani man ko, no? Kanunay kita magsalig sa atong kaugalingon ug nakalimot kita nga mas labaw siya nga nasayod kun unsay labing maayo alang kanato ug dili kini mahitungod sa bisan unsa kun dili mahitungod lamang kini sa Dios. Walay lain. Ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi mahitungod kini sa Dios. Kun ato makita dinhi nganong grabe man nakig-away si Jacob sa maong tao. Grabe man ang ilang bugno. Tingali na hunahuna si Jacob nga doon na sila konfrontasyon ni Esau sa sunod adlaw. Nga kinahanglan dili gid siya mapildi atong nakig-away niya, nakibugno niya. Ang iyang gusto nga siya magbadaogon kay ang iyang pamilya gipauna na niya ngadto ug kinahanglan kondisyon siya sa ini katubang niya ni Esau. Mao na iyang napugos gid siya pagsukol ini. Sa Genesis 32:25 ug sa pagkakita sa tawo nga dili siya makabuntog kang Jacob, gisumbag niya ang tampihak siyang bat-ang ug nalisa ang bat-ang ni Jacob samtang siya nakiglayog pa kaniya. So atong makita nga wala gyoy kusog nga gihimo ang maong tawo. Wala gamita sa tao ang gahom. Gihikap ang sa tao ang dapi-dapi ug naligas ang lutahan ini ug siya nagtakiang. So gihikap. Diri moingon ka gisumbag. Pag atake siguro gisumbag pero sa diyang tan-aw niya nga di gid niya malupig si Jacob. Dili sa ingon nga dili siya makalupig. Pangingon ini nga si Jacob nagkigbugno gyapon. Gihikap niya ang dapi-dapi ug naligas sa lutahan ini ug siya nagtakiang. Dili niya atong makita dinhi nga ang Dios wala mo gamit sa iyang gahom. Hangtod niyang nakita nga si Jacob dili gayon motugyan sa iyang kinabuhi. So gigamitan sa Dios. Gihikap, tapiang, nagtakiang. So pagkakita sa tao nga dili siya makabuntog kang Jacob, si Jacob wala gayon mo give up. Nakita nato dinhi. Wala gyud siya muundang. Nisukol gayon siya mao nang gipiangan siya sa maong tao. Sa 32:26 sa Genesis, ug siya mingon, buhi ako, kay banag-banag na, matod pa sa tao, apan mitubag kaniya si Jacob. Dili ko ikaw buhian, hangtod nga panalanginan nimo ako. So, unsa may nakita nato dinhi? Si Jacob napiang, ug siya nagkupot sa maong tao, dili sa pagpildi kaniya, kundi dili sa pagpildi kaniya, kundi sa dili pagbuhi kaniya. So, atong makita dinhi mga igsoon, nga si Jacob napiang naman, wala naman siya kusog. So, siya naggunit sa maong tao, dili sa ingon sa pagpildi kay wala gyud siya mahimo. Napiang naman siya. Suwa na siya kusog. Ang iyang himo dinhi, naggunit na lang siya nga di gyud siya mobuhi sa maong tao. Ug ang maong tao mingon, buhi ako kay buntag na. Wa gyud siya mobuhi, gunit siya maayo. Wala mobuhi sa paggunit siya Jacob ug siya mingon, dili ko ikaw buhian hangtod, dili mo ako panalanginan. Wala naman gyud siya laing mahimo, di naman kasukol yang tiil kay nagtakiang man. So atong tan-awon komentaryo sa Hosea, nag-ingon dinhi.
Diha sa taguangkan, gikuha niya ang iyang igsuong lalaki pinaagi sa kiting. Kung nahinumdum ta sa pagpanganak, sa pag-anak ni Jacob ug ni Esau, si Jacob nagunit sa tiil sa kiting siyang igsuon. Ug sa iyang kusog siya nakigbisog sa Dios. Siya nakigbisog sa anghel ug midaog siya. Mihilak ug nangalyupo sa iyang kaayo. Gikatagbo niya ang Dios dito sa Betel ug dito nagigsulti siya kaniya. Ang Ginoo, ang Dios sa mga panon. Yahweh mao iyang ngalan. So ato makita nga nagpadayon si Jacob nga nahimo siya nga kuan gihapon malimbungon gihapon siya. Sa tibok niyang kinabuhi. Nagingon dinhi nga gipakita ni Jacob ang panalangin inubanan sa paghilak. So wala naman siya mahimo, wala di na siya makasukol. So ang panalangin niya gipangayo giubanan niya paghilak. Hangtod ini nasayod siya nga pildi na siya. Wala na siya mahimo. Ug desperado nga makuha ang maong panalangin. So mao ni ang hitabo ni Jacob hangtod ining mga panahon na. Wa sila ginuna ang panalangin sa Dios. Wala makita ni Jacob nga dili si Esau ang hulga sa iyang kinabuhi. Nahibalo mo kisay ang hulga. Sa una nakuyawan siya tungod ang hulga sa kinabuhi. Mao si Esau ang igsuon tungod sa iyang gibuhat. Apan dinhi atong makita nga ang hulga sa kinabuhi ni Jacob walay lain kundi ang Dios. Ang Dios mo'y hulga sa iyang kinabuhi. Ang Dios mismo. Sa dihang napiangan si Jacob, nagsalig siya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. So wala na siya lang gihimo kundi nagsalig na siya sa iyang kinabuhi. Nasayod siya nga kung dili siya panalanginan sa Ginoo. Wala na gyud siya paglaom. Mao na lang na iyang gigunitan nga mahimo makabaton siya paglaom pinagi sa panalangin sa Dios. Dili na siya makasalig sa iyang kagalingon tungod kay napiang na siya. Wala na gyud siya ikasarang. Nagtakiang na siya o kinanglan siya nga mugunit gayud sa Dios. O sa iyang paggunit sa Dios nadawat niya ang panalangin nga dugay na niyang gilaraw nga makuha. Unsa may mensahe makuha nato ani mga igsoon. Kung usahay makaya pa nato pagsulbad ang atong problema kitay mosulbad. Apan si Jacob kay di na niya masulbad, nagunit na lang gyud siya hangtod di siya panalanginan, di gyud siya mobuhi. Sama usab ka nato. Ang importante dili ang ato ang kusog atong kalagsik kundi ang importante ang paggunit nato sa Dios. Kitang tanan susama kang Jacob dili kita mogunit sa Dios sa tibok natong kusog hangtod nga dili kinahanglanon. Mo na kumpiyansa kay ta sa ato ang kaugalingon. Dunay usa ka sugilanon mahatukma nining atong gisgutan sa ibabaw sa lugar sa Scotland, no? Ang ilang mga karniro dali kayong ma-attract sa mga sagbot sa pangpang kana nas kilid, no? Ug moadto sila didto nya mulukso sila ubos sa kilid sa pangpang. Ang problema kay maglisod sila balik. Maglisod sila pagbalik ug katkat kay pangpang man nya katubhag mahug naman sila dito sa unahan. So dito sila kay lami kay ang sagbot, dito sila ug wala sila mahita, wala sila makabalik og saka. Pasagdan lang sila didto sa magbalantay og pipila ka adlaw hangtod sila maluya ug dili na makatindog. Pasagdan. Diha na maghikot og pisi siyang hawak ang magbalantay og manaog sa pangpang ug kahaon ng karniro. So ang sugilanon mga igsuon sama sa karniro nga wala gyud intaw na sila buot. Mao na gitawag og mga hayop nga wala gyud pangutok. Awa mo gini pangutok siguro hayop, no? Mao ni nga naay nangutana sa maong magbalantay ningon siya nga nganong wala man nimo kuhaa dayon ang karniro sa pangpang. Punta na siya, kay naluoy siguro. Mas akong anak, dali kay maluoy hayop. Nganong wala man nimo kuha ang karniro sa pangpang? Nganong gipaabot mo man nimo pipila ka adlaw hangtod maluya ang karniro? So sa atong tan-aw wala ta mahibaw sa katarungan, makaingon kita. Unsa man ni siya, iya man gipasagdan, mamatay unya ni. Panon sa yan tubag mga igsoon mingon siya. Ang mga karniro mga buang-buang, badlongon nga mga hayop, mukalit og dagan og mulayat sa pangpang ug mamatay kung kuhaon ang karniro nga bag-o pang natagak dito sa pangpang. So ang picture ani mga igsuon nga panalitan nahulog ang karniro dito sa pangpang ug kuhaon nagditso sa magbalantay mulayat na. Kay napay kusog mo na ang hitabo na gingon ni busa kinanglan nga sila luya na una paluwason sa magbalantay aron sayon pagdala kay dili na magkisi-kisi ug sila na hinuon duha mahulog sa pangpang. So mao na picture sa tao. Mao na ang picture nato. May bulong ka ngano, ang Dios nasayod kung unsa kita kabadlungon. Mao nga itugot sa Dios nga mahutdan ta og kusog una taniya luwason. Musukol man gyud ta.
Gamiton pa man ginato ato ang garbo, nga ato ang kaugalingon nga paningkamot, atong kabright, no? Mao na nga, itugot gid sa Ginoo nga motdan ta kusog una taniya luwason. Sa mayagi si Jacob alisto og limbungan og walay pagsalig sa Dios, apan karon siya na usab ug wala na siya laing mahimo kundi mugunit pag-ayo sa Dios. Dili na siya makaaway, apan siya ang iya na lang yung mahimo, mao ang pagunit. Gunit siya sa Dios. So ang atong pinakadako nga kadaugan atong makuha sa salin sa pinakadako nato nga kapildihan. Kuha niyo mga igsoon. Ang kadaugan atong makuha diha sa kapildihan. Usa na lang kabutang mabuhat niya ko, maun lang gid pagunit sa Dios. Nakinahanglan dili gyud siya mobuhi. So mao to ang una, si Jacob puno sa kabalisa. Ug dito sa ikaduha mga igsoon, si Jacob anaas kapildihan. Broken kayo. Brokenness, guba ang iyang kinabuhi tungod sa mga panghitabo. Mao ni ang ikaduha ug ang ikatulo si Jacob gipanalanginan. Sugikan sa iyang pagkabalisa ngadto sa kapildihan ug nining panahon na atong makita nga si Jacob gipanalanginan. So wala magdahom si Jacob nga mangutana ang maong tao. Katong nagkiglayob niya, kinsay imong ngalan? Siya mitubag, Jacob, no? Dinhi wala nangutana ang Dios og impormasyon. Gusto sa Dios ang pagkumpisal og pag-angkon. Wala siya mangutana nakailaban ang Dios kinsa siya, pan ang pagungtana nga kinsa ang imong ngalan? Ako si Jacob. Mao na nga ang gusto sa Dios kinanglan ikaw matinud-anon. Nagsulti ang Dios ni Jacob nga magmatinud-anon ka. Kisay imong ngalan ug unsa ka kaklase sa pagkatao. So nahugno si Jacob ug siya mitubag, Jacob ang akong pangalan. Usa ako kalimbungan ug mangilad, usa ako ka manipulator. So kasagaran nato maglisod pagtug-an sa atong matuod nga pagkatao, di ba tinuod na, no? Usay ato ang hapinan og mga maayong buhat aron dili gyud masayran kun unsa ang tumong ug tuyo ug atong mga idawtang intensyon. So kasagaran nato maglisod pagtug-an sa atong matuod nga pagtao. Buhaton nato kutob sa atong mahimo nga dili gayud mo admitar sa kamatuoran kun unsa o kinsa ta. Di ba tinuod na? Dili kita mo tug-an. Dakpan niya. So atong makita dinhi. Ato na lang maamguhan nga kita dili na pareho sa una. Ug lahi na gyud kita sa una. Lahi na kita karon tungod kay gibag-o kita sa Dios. Ikaw bag-o na, gibag-o ka sa mga sirkumstansya nga imong nabagatan, nakasuway mo mga igsuon nga dili ang problema mo ay nagbanlo natos kadautan kundi ang problema mo ay naghawas natos kangit-ngit tungod kay kita nasayod nga adunay Dios ug diha anang hitabua musalig na kita kaniya. Ang atong relasyon ngadto kaniya giusab sa Dios hangtod sa hangtod. Usbon sa Dios, no? Ang atong pagigdumog sa Dios ug pagpildi sa Dios mahitungod kana kay siya gusto nga kita maghinalig kaniya. So kadto lamang ang makigdumog sa Dios ang iyahang panalanginan. Kinahanglan ba makigdumog ta sa Dios? Ang Dios makigdumog kanato aron gyud kita mulunga og dili na gyud kita magsalig sa tuang kaugalingon. Genesis 32:28 nagingon. Mao kaniya nahitabo ni Jacob ug siya mingon ang imong ngalan dili na tawgon og Jacob kundi Israel. Kay nakiglayog man ikaw sa Dios ug sa mga tawo ug bidaog ikaw. So si Jacob wala magmadaogon sa iyang pagigdumog sa Dios. Siya napildi. So gatong tanawon kinsa man gyud ang nagmadaogon dinhi. Mao na ang gitawag nato nga paradox kana bang ba mo say paradox? Sunod na ta, istoryahan ta mo sunod. Kung kita makigdumog sa Dios, dili gayud kita magmadaogon apan diha sa kapildihan kita midaog. Mao na paradox. Diha sa kapildihan kita midaog. Opposite siya, no? Dili day sa atong pagpaningkamot kita mo daog kundi pinaagi sa atong kapildihan kita midaog. Bagong ngalan ni Jacob, Israel, nginganlan sa Israel bagong adlaw, ang adlaw nga ang nasod nahimong Israel tungod ni Jacob. Ang pagpasabot sa Israel mao nga ang Dios nakigdumog. Apan kun atong tan-awon dili gayud si Jacob ang nakigdumog kundi ang Dios ang niatake may kigdumog kaniya. Pangutana, ngano man ang Dios nga labing gamahanan nagbuhat sa universo, gamahanan sa tanan kigdumog, kinahanglan makigdumog. Ngano man ang Dios maningkamot. So ngano tan-aw nato dinhi ngano siya mangyud ang maningkamot. Kay balo mo unsay gusto sa Dios ningon dinhi.
Mao na nahitabo ang tinuod nga sugilanon nga nagpanglihok luyo sa tanan-awon nga walay kapuslanan nga paningkamot ni Jacob. Nga modaog apan ang walay hunong nga pagpaningkamot sa Dios nga ipaubos si Jacob pinaagi sa iyang grasya. Mao na ang Dios nakigdumog ni Jacob aron ipaubos siya. Wad-o niya ang pagsalig siyang kaugalingon ug dili na siya magsalig siyang garbo ug unsa man iyang naa kaniya pan iyang ipaubos ang Dios ipaubos si Jacob pinaagi sa grasya sa Dios. Sama usab kanato. Usahay makaingon ta nga naa nato tanan supisente na ta sa atong kinabuhi. Panhinumdumi nga kanang tanan mahanaw bisan pa ang atong kinabuhi. Busa kinahanglan magpahinalig kita sa Dios ug magpaubos kita pinaagi sa grasya sa Dios. Kung kinahanglan nga i-disable ta sa Dios, kung biangan ta sa Dios kini buhaton. Iya kining buhaton. Aron atong makita nga dili kini mahitungod sa atong nakabot nga kalampusan o paningkamot kundi tungod lamang sa iyang grasya nga kita mapanalanginan. Mula buhaton sa Dios. Usay mahibong ka nga anong gihimo ni sa Dios sa ang purpose sa Ginoo nga kinahanglan ikaw magpaubos ug ipaubos ka sa Dios aron imong madawat ang panalangin nga gikan kaniya. So ato makita sa Henesis 32:30-32 ningon dinhi ug ginganla ni Jacob katong napita og Peniel nga nag-ingon nakita nako ang Dios sa naong ug nagpabilin ako nga buhi ug nasilakan siya sa adlaw siyang pagsaylo sa Peniel ug nagtakiang siya tungod sa iyang batang. Tungod nini hangtod karon ang mga Israelihanon dili mo kaon sa dapi-dapi kay naigo si Jacob nining bayna sa iyang batang. So nahimo na ning tradisyon sa mga Israelihanon. Di sila mo kaon na dapita kay mao na hikap sa Dios. Dili si Jacob ang kanon, hayop. Ang kuan ani ang hayop nga giha. Kung imo makita nga mogawa si Jacob sa tulda, makita nimo. Gawa siya sa adong siya sa tulda nga nagtakiang bunog kaayo, guba ang dagway, kagisi-gisi asinina. Nya mingo ka, Jacob na unsa man ka? Mungutan na ka. Nya mingo si Jacob, gipanalanginan ako sa Dios. Makakita kag tao ingon ana nagtakihod, nagdahik, antiil gisaguyod. Unya bunog kaayo, guba kayo, sinina kagisi-gisi, nagkadugo ang wait, moingon ka. Naunsa ka? Gipanalanginan ako sa Dios. Ug dili nato talawon sugilan makaingon kita ingon ba di aya na magpanalangin ang Dios, no? Kinahanglan bigit ta kung kulat-kulatahon. Di na mao mahigsuon, no? Ako siyang naatubang naong sa naong ug iya akong giluwas. Nakigdumog ako sa Dios gabii ug dili na ako makalakaw pag-usab sama sa una. So ang gitan-aw ni Jacob din nga may na lang bunog lang iya. Kay gingon dinhi walay tawo nga mabuhi kun ang Dios makigdumog kaniya. Way sarang, walay mabuhi. Dinhi nasabtan ni Jacob nga human sa hitabo, buhi gihapon siya tungod sa grasya sa Dios. Kay bisan pa gani ang pagtan-aw sa dagway sa Dios, mamatay man ka. Si Moses sa panahon nga gikatubang kani ang Dios, gusto siya mo tan-aw, panang gipatalikod siya kay ang buko-buko lang, ang luyo lang nga bahin sa Dios, mo yang nakita tungod kay walay makaatubang makaharong sa gamhanan nato nga Dios. So ato makita dinhi duha ka lugar ang iya ni Jacob. Sa Bethel ug sa Habok. Sa sugilano niya sa Bethel, diin ug nahinumdum mo giwali ni Pastor Tam Truno, nakakita siya og hagdanan. Ug dito sa Jabok o sa Habok, nakakita siya sa Dios. So diri sa Bethel namatay siya diha sa sala. Ug diri sa Habok, namatay siya sa iyang kaugalingon. Die to self, no? Ni surrender siya. Ug sa Bethel giluwas siya sa Dios, ug dito sa Jabok gibalaan siya sa Dios. Nipahawa siya sa Bethel nga kondisyon ang iyang mga lakang, panmigawa siya sa Habok nga nagtakiang. So mao ni mga panghitabo niya sa duha ka lugar nga iyang nagian nga gihimo sa Dios. Mabuhi pa og pipila ka tuig si Jacob human ni adtong hitabo apan maglakaw siya nga magtakiang sa tibuok niyang kinabuhi. Dili na gayud katumaulian kay kabubuton sa Dios nga mahimo siyang ato. Mahimo siyang magtakiang, mapiang siya ro makita niya nga ang iyang garbo ug ang iyang kalikhibalo dili paigo, dili gud angayan nga ipatigbabaw. Usa kini kawalay katapusan nga pahinumdum sa gibuhat sa Dios niadtong gabi una, pinaagi ug didto sa Habok. Ang grasya nagpanglihok luyon ining pagtakiang apan usa kini kakatingalahang matang sa grasya nga naghimo nato nga inbalido aron kita mapanalanginan. Usahay magtan-aw ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi labi na gyud lisod. Atong tan-awon arita sa negative side. Ngano man Lord?
Hinumdumi nga ang panalangin sa Dios dili maadto sa mga madaugon. Apan moadto ngadto kini sa mga musurinder kaniya. Sa dihang anaa ka sa kapilihan, anaa sa kasuliran sa imong kinabuhi. Anaa ang Dios nagpaluyo ug mohatag sa iyang panalangin. Ilabi na kung ikaw musurinder kaniya. Mao kini ang matuod nga panalangin nga gitudlo sa Dios ni Jacob. Nga ang dalan sa kadaugan mao ang kapildihan. Ang paagi sa pagdaog mao ang pagkawala. Ang dalan sa panalangin nagsugod dapit sa pagtugyan. So diha gyud sa ato ang pagsurinder, nagsugod ang panalangin sa Dios. Sakit man kini uyamot apan gibuhat kini sa Dios aron kita muundang sa pagkigbisog o kita mosalig kaniya. Usa kini kaleksyon nga ang tanan makat-on. Kung ikaw usa nini imong tan-awon nga ikaw gipanalanginan sa Dios. Kung ikaw nakasinati nini sa imong pagsunod ni Hesus, bulahan ka. Dili ikaw biktima apan ikaw ang tropeyo sa grasya sa Dios. Sa imong kahimtang maghimo ang Dios og mga maayong butang sa imong kinabuhi. Kung ikaw mutugot nga ang Dios mohimo nini. So dili gitagaan kita kay gayunan, gitagaan tag free will, freedom sa Ginoo nga iya tang usbon, iya tang mag-uhon kung kita mutugot. Nining mao kapitulo adunay kausaban si Jacob gikan sa tawo nga mabalak-on ngadto sa pagkaguba o gipanalanginan o kini ang nahitabo sa pagtagbo niya ni Esau. So mao na ni. Sa panagtagbo nila ni Esau, mabasa nato sa 33, 1 ngadto sa 3. Unya si Jacob mihat sa iyang mga mata ug milantaw, nakita niya si Esau ug ang upat ka gatos ka tawo. Uban kaniya nagsingabot, busa gibahin-bahin niya ang mga bata kang Leah ug kang Raquel ug sa duha ka sulugoon nga babae. Ug gibutang niya ang mga sulugoon nga babae ug ang ilang mga bata sa unahan ug gipasunod si Leah ug ang iyang mga bata ug si Raquel ug si Jose dito sa ulahi. Ug siya tanaw nato sa bersikulo 3 unsay nahitabo kun hinumdum ta sa una nagpabilid siya gipauna niya tanan. Pandi niya to makita sa bersikulo 3 unsay gingon. Ug siya mao ang nag-una kanila ug miyukbo siya ngadto sa yuta sa makapito. So dako kayo ang kausaban hangtod nga miabot siya sa iyang igsuon. So dako kayo ang kausaban, wala na siya madlok, no? Siya na nag-una sa panon ug sa iyang pagkiang-kiang aduna na siya kumpiyansa sa pagkatubang sa igsuon nga si Esau. Ngano man? Siguro nagununa siya kulatahon pa kuan nagdahik na magani ko. Napiang na magani ko naglisod kog lakaw so tan-aw ni maluoy siguro si Esau. Pero wala na sa Biblia ang igsoon. Ako na lang mga nasabtan na ni Jacob nga ang pagsulay sa kalig-on dili makita sa atong kapasidad nga makasugakod sa mga kapitos o mga hagit sa kinabuhi. Wala kini napamatud-an sa atong abilidad sa pagdumala sa mga butang gamit ang atong mga kahingahan o atong mga resources. Mao na ang tinuod mga igsoon. Ang tinuod nga kalig-on makita sa bugos nga pagtugyan ngadto sa Dios nga makahimo pagbuhat sa labaw pa sa tanan nga atong mabuhat, mapangayo ug mahuna-hunaan pa. Mao na ang bugos nga pagtugyan nato sa Dios kay ang dalan sa panalangin nagsugod sa dapit sa pagtugyan. Ato makita din mga igsoon kun wala gyud tay pagtugyan sa Dios. Makita gyud nga kita walay pagsalig sa Dios. Sa panahon nga kita itugyan nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Siya na ang maghimo, siya na ang maghatag kanato sa grasya nga atong gikinahanglan samtang buhi pata. So ato makita din ato nakutlo sa sugilano ni Jacob. Gikan sa pagkamabalisahon, sa iyang pagkapildi, ug siya gipanalanginan. Sama ra sab ang atong kinabuhi mga igsoon kun moagi man kita niya na hinumdumi nga ang Dios wala pa mahuman nato. Dili siya mulunga, magpadayon siya paggamit kanato, magpadayon siya pag-amuma kanato tungod kay kita gihigugma sa Dios. Nagpakamatay ang iyang bugtong anak tungod nato. Ingon niya nakadako ang gugma sa Dios mo dili gud kita niya pasagdan bisan pataliwala sa kapinta sa ato ang suliran. So salamat sa Ginoo nga mao gyud ang atong mabantayan ug atong mahinumduman nga ang dalan sa panalangin nagsugod gayud sa dapit diin kita mutugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Amen ba mga igsoon? Amen. Ampo ta. Tudo ko atong mga ulo, pasalamat ta sa Ginoo sa sa sugilano ni Jacob. Mao ni ang katapusan sa maong serye dili hingpit nga pagtuo. Tudok ngampo ta. Awa na mo langit nun, salamat Ginoo. Amo kang pasalamatan. Amo kang giday, gisimba Ginoo. Salamat gayud Ginoo sa imong mga pagtulon-an ning imong gihatag kanamo mahitungod sa kinabuhi ni Jacob. Salamat Ginoo
nga ikaw kanunay nagauban kanamo pinagi sa imong presensya. Gining maong sugilanon nagtudlo kanamo Ginoo kun unsaon namo pagsurrender sa among kaugalingon nga ikaw lamang among gikinahanglan o Dios sa among kinabuhi. Salamat Ginoo Dios nga imong gigamit siya ko baron pagtudlo kanamo sa pagsunod kanimo. Dili pa ulahi ang tanan o Dios kay nasayod kami Ginoo nga ikaw kanunay anaa sa among kiliran. Salamat o Dios kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.